Mipahimangno ang Environmental Management Bureau sa DNR nga posibleng mugrabe pa ang nasinating ashfall lakip na sa Central Cebu, mugna sa pagbuto sa Bulkang Kanlaon. Samtang sayra nato ang epekto sa ashfall sa Dakbayan sa Subo sa report ni Alan Domingo. All residents of San Nicolas proper, we advise to wear face mask and stay at home due to ashfall of Mount Canlaon. Daghang salamat. Kini ang paglibot sa fire truck sa barangay San Nicolas proper sa ilang dapit. Pag-awhang sa mga mulupyo nga magsulob og face mask og dili pagawas kung dili kinahanglanon aron malikay nga makahanggab og ashfall. Nag-apod-apod usab ang mga barangay responders og face mask sa mga tao. Samtang adunay mga tao nga naglinya aron mamalit og face mask sa pharmacy. Kini ang sitwasyon karon sa Dakbayan sa Sugbo, diin kita mismo nagsulob tag mask gumikan sa kaning mga particles nga nasagol sa hangin. Unya mo sa ni kabalakan karon sa atong mga kaigsuunan nga namalit og mask sa paniguro nga basin unsay mamahimong dawtang epekto niini sa panglawas. Ang sa mata sir nya. Pagsuda ko diri kanang murag napuling ko ba nya. Mura siya kanang puti, mo to ni balik kog sud, ipalit kog mask. Wa usab kalikay sa abog kining mga sakyanan nga giparking sa daplin sa karsada. Gani kining windshield sa sakyanan pagga nga asphalt ang mipilit. Ang ubang mga tao nang reklamo usab sa kabdo sa mata tungod sa abog o maglisod usab sa pagginhawa. Mao nagtabo na lang ang uban og sinina sa ilang nawong. Nagmask ko kay tungod sa abog ba, grabe kayo abi na kog sa sunog diri sa to na dili di ay. Abog kayo. Abog. Anong gyapil ni mata? Makapuling unya. Naabtan namo ang mga gwardya sa Don Carlos Gothong Memorial National High School nga nang apod-apod og face mask sa matinunan. Naatol nga adunay school activity diin mitambong ang DepEd Schools Division Superintendent Dr. Nympha Bungo kinsa may pahibaw nga gisuspenso sa mayor ang nilawas nga klase sa matunghaan. Base sa social media post ni Mayor Nestor Archival, gipahibaw nini ang pagsuspenso sa klase dungan sa pag-awhag sa pagsulob og face mask. Adunay mga ginikanan nga nagatang na sa ganghaan sa eskwelahan sa paggawa sa ilang mga anak. Alang sa atong mga parents, atong mga kabataan, so kalma lang mo, kaya na ni nato nga ma-overcome and continue doing your schoolwork at home for our students. Gikumpirmar sa Environmental Management Bureau sa DNR nga ang ashfall sa pagbuto sa Bulkang Kanlaon ang nakaabot sa Central Cebu nga maoy nakaapekto usab sa mga tao. Matod ni Engineer Artol Galupe, ang Senior Environmental Management Specialist nga naa pa sa fair condition ang natala nga air quality index apan posibleng musaka pa kini. This is the Kanlaon. So ang trajectory gyud nga hangin gikan sa Negros Oriental nga part specifically sa Kanlaon is padong diri sa Central Cebu. So same gihapon og na monitor ang pag-asa mo gihapon nilang trajectory sa air parcels. Sa pangutana kung makatabang ba ang ulan sa pagminos sa epekto sa ashfall, kini ang tubag sa EMB. Since ang source sa Kanlaon is taas man at 2,000 ang elevation sa Kanlaon, mo travel gyud ang pollutants but tungod kay bugat diretso ra kahog no diri sa Cebu. Whereas kung init unta na pa siya tendency nga mo travel ba siya og layo. Gidugang nila ang mga ngayang buhaton aron malikay sa epekto sa ashfall. N95 sa mahimo or kung di gyud mada dubli mo na to ang mask kung katong surgical mask lang available or katong basa nga noo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.